sa mga nagkaos. Welcome sa tubriguban sa programang Brigada Pa Request. Dining kahaponon mga kabrigada sa adlaw nga Martes. Alright. 26th day of the month of October. Pipila ka adlaw na lang, upat na lang no? Upat ka adlaw na lang atong gipaabot matapos ng buwan sa Oktobre. Siyempre mo tabok na kita sa buwan sa Nobyembre. Ato na isilibrar ang All Souls Day and All Saints Day. Adlaw sa mga kalagug, adlaw sa mga santos. Well, hantod ta alas 7 sa kagabion mga kabrigada. Song request duguban pa sa gihapon. Pwede kayo na nga i-comment sa comment section sa to ang Facebook line. Naka-live ta karon sa kuang personal fan page. Search lang nimo diha ang Power Vic. Paki-follow, paki-share. May nalang pod in taon na magatabang mo ni Power Vic sa ginagmayng pamaagi. Sana all pakiluoy. Okay kayo. Akong partner, ito sa Master Control, Brigada Eric Dorano. Antod may alas 7 ha. Itali, isuwat, ipanabi. Song request, naguban pa, pwede sab itawag sa doang call line numbers 0975-941-7393 para sa mga TM or Globe subscribers. Pwede mo tawag sa doang landline number 260-1106. Text line 0969-188-4701. Muna ito ang linya mga kabrigada. Sa gihapon giabagan kita sa kape nga mupainit sa naggabugnaw nga relasyon. Ang DMX Drive Max Herbal Blend Coffee Mix. Performance mo'y tuloy-tuloy. Siyempre ang kapsula ng bayan. Kapsula para sa mga adunay erectile dysfunction or ejaculation disorder. Medyo nikidar na ang imo ang sex drive. Dili na nimo mahatag sa imong partner or sa tao nga imong gitugyanan sa imong pagkaikaw. Na mga dili nila partner pero itugyan ka po nilang kagalingon magigsunan. Sana all itugyan. Pagtumar o Dry Max capsule aron do na kay 24 oras nga resistensya. Sipaas akong microphone ro mga kabrigada. Lanog kayo. O sa akong headset na feel gyud na ako magisulong ka onboard ko. Temporaryo na to dili makauban sa Dudong Vicoy. No kay dunami gamay ang adjustment ni Dudong Vicoy sa ato ang ginagamit nga kuan ekipo. So na pa koy gisit up atong ihang kinini ang gamit na nga di pa siya makasulod. But nagamonitor na to sa Dudong Vicoy ron to taas. Kaya manamilits Dudong Vicoy to taas. Astil lang. Alas 5:21 na. Ang mga kabrigada na to na nagantos o erectile dysfunction or ejaculation disorder dangop na sa pinakaebektibo nga kapsula nga dunay tungkat ali, panax, ginseng ug ginkgo biloba. Usa sa mga dear sponsors na to sa programang Brigada Pa Request, ang kapsula ng bayan, Dry Max Adult Herbal Dietary Supplement Capsule, 24 oras kang tatagal. Ayo, namilon? Oh, namilon. Patik sa kubi? Tama, no? Tama, no? Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo, Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete ug Calibo, welcome kaayo mo. Brigada Change Lives. Librada Damas, 63. Taga-Propon linawon ko ni. Una-una, dako man akong duha ka tutoy. Dili naman ni maayo. Insan ni siya cancer. Wala ko gumatay sa kasakit. Sakit yung gaya kong duha ka breast. Nakabati ang good rest. Gi-announce good sa radyo. Nako, i-try na ako. Ang power seal, capsule. Akong gi-observeran. Kung di na ba magbalik. Wala naman siya magbalik. Napansin ako makatulog ko. Iyaya kong paminaw. Daghan yung kayong salamat sa atong Ginoo o sa power seal.
Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas-usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanusaan nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy ug sa Lazada. Miss, papalit ako og vitamins sa bata. Ma'am, sulayin ni Yummy Vit Multivitamins. Nindot ni para sa bata. Bitaw, mugid na akong ginapainom sa akong anak. Ug tuod, nakauyon jud siya sa Yummy Vit. Lami iyang kaon, tangkad siya sa iyang edad ug dili masakiton. Importante gid kaayo, ilabi na nga dunay pandemya. Maog yun. So pila ka botilya sa Yummy Vit imong paliton, ma'am? Yummy Vit Multivitamin Syrup. Mas pilion sa siguristang inahan, mao nga ilang anak, batang lamang. Mapalit ang Yummy Vit sa mga parmasya dool sa inyong lugar. Iman? Oh, Sami. Gisore throat ka? Murag diha gyud. Na, ay kumpiyansa. Ilabi na ron nga doon ay pandemya. Isod na, basin sintomas o niya na. Uy, palayo in town. Mas maayo ng maniguro. Oh, niya oh. Timplahan ng Power Cell sa labat. Effective kaayo ni. Naamaguni sa gol nga luya og lemon. Pangdepensa sa viruses og bakterya. Nasagad hinungdan sa sore throat. Maayo na lang. Naa kay Power Cell sa labat. Timplahon sa ninako. Oh, huli ko na ha. Power Cell sa labat. Power Cell sa labat. 6-in-1 Ginger Brew. Usa ka sa shay a day. Hayahay ang paminaw all day.
Tabang unsa may kaya nimong buhaton, kinsa ug unsa man jud ka pag-abot sa gugma. Kung ikaw nay may gugma. Ato na sa taon. Si Jillian April may una naka-comment dere nga siya, Idol Vic. Kinsa ka kung may gugma? Syempre dol, ako ang pinaka-loyal. Ug ako ang may gugma. Pasya daw sa tanan taga Kampitlok. Binabag, my kids Emeline and Edward, especially Pangga. Love you always, Pangga. Amping kanunay, balag sa puton ka. We love you always. Unta ikaw sad. Also to Miss Niri Katimpuhan Enero, Baby Tolod Labores, Saira Pasaway, Richlin Ladaw, Eli Rose, Chansky og tanan na lang. BSF Family Idol. Then paki-play sa song Labis na nasaktan. Hope ma-play na ni mo Idol. Okay. Ato pa ning kamutan na Jillian ha. Unang nga caller atong timbayaon maayong hapon. Good evening, Power Vic and Sir Eric Dorano. Ner, ikaw Ner? Yes, Power Vic. Sige Ner, ikaw Ner, kinsa magyud si Niri Katimpuhan Enero Almadid kung mao nay mahigugma? Kung ako'y mahigugma, Power Vic. Yes, natural Power Vic. Seryoso kay ko mahigugma. Pwede ipamahati mo. Pwede ipamahati mo na unsa nang klasiya sa seryoso Ner? Power Vic? I-share sa mo ba unsa ka nga klase sa pagka-serious? Kaya may serious katong dalhuno na sa ospital. Seryoso Power Vic kana ganing siya ra yung usa sa imuhang kinabuhi nga wala siya'y kahati. Post usa sige dali. Kanang usa nga imong gimin ba unsa man na? Usa ka dosina or usa ka bugkos? No, only one ra gyud siya Power Vic. Only 1 dozen? No, sad Power Vic. Uy, para yun kabuok. Usa ka buok ka na mo kung gustong bati. Gyud i-clarify gid. Usa ka buok Power Vic. Kanang na nag-iya sa imuhang kasing-kasing ba, bawal din na mag-stick to sa ako, klaro na sa ako, Ner. Sa ako, Ner, klaro. Naambot kasi mo, ha? Sige, mo, pila na kabugkos ni mo, ha? Sa ko, Power Vic, uy, usara ka buko. Sige, Jumar. Si Jumar, day. Nain, nasa na siya ba? Manino ka ka ba? Di ba nga kung pangutanan ako, anong na-Jumar mo to, nga Jimar mo to, kung tawag mo nun. Wala, dira, na, mag-Jumar na sa, DJ Jumar. Jimar. Ikagid Power Vic. Gikilig ni Rio. Uy, wala ka ha. Bisa pagtanawon ang pangga ng balhibo res may tangkogo. Klaro kayo ng limbaut. Uy, Power Vic, mas mo pa ning tanukon, wala ka ni gikilig kayo. Grabe na ni madutlan og kilig Power Vic tungod sa kasakit nga nahi. Tawag ka day mong mama bi pa picture niya ipasin sa kuwatan na to gawa mo limbaut na imong balhibo. Atay ka gini mo Power Vic. Wala man jud akong mama kay naghigda ang Power Vic kay gikapoy siya ba. Jimar, pala ko ng picture, Jimar. Isend sa ko, Jimar. Dili ma-picturean Power Vic kay white touchscreen. White touchscreen? White touchscreen, only touchpad. To, ara. Sige, Ner. Di lang di ka tinodo, Ner. Kaya hilak ko nag-jutay, Ner ba? Power Vic, di ko mo hilak Power Vic. Kay kanang ingana Power Vic, no? Dili na sa aming ikahilak kay. Kay balo ko nga, only joke lang yun na imo, ha? Unsam din na nagtuo si mo tubangan. Dili na luha? Wala Power Vic. Wala kay luha na mga muagas Power Vic. Subot pasabot. Subot pasabot, anak, kanang niagas imong atubangan. Laway na? Dili sa Power Vic, oy, nag-inom na ka kung tubig para di ko mahugdan ba? Kay, ikaw man si kunin mo, fans mo tawag ko, grabe kay ka maka-joke ba? Ako na siyang gitiman-an, Power Vic. Okay, klaro na tubig din na. Ito kong laway. Yes, Power Vic, nanginahanglan di atag tubig sa tuwang lawas. Pila ito ka bason tubig ni rin mo imnon, Ner? Kada adlaw, Ner? Power Vic? Pila ka bason tubig imong imnon sa sakadlaw? Kuan Power Vic, oy, 8 glasses of water. Ay, saan sa may mong gipatak na laway ni Jimar o ni Gary? Ni Gary ka lang, Power Vic. Ay, nito pa. Wala din ang Power Vic. Mana, diha maninood, mangudayon. Dili, wala man Power Vic. Kaya ba man ko sa imuha Power Vic ba nga, mga joke na imuha sa mga listener ba, kay para malingaw sa gani, di mao gani nga nag-number 1 ang brigada kay tungod sa manager nga buutan. Tesa, kisa man naging yung number 1? Ako, diri sa bugo. Dito sa. Tanan Power Vic. Ikaduha. Kisa ba ingon nga buutan si Power Vic? Kami gihapon kay nakita man namo good og unsa minimo pag-manage mo ha ang brigada solid funds. Mo na mong nakita good Power Vic. Basig maingon na din nga namino ron nga buutan na sa inyo ha kay gano igamit man Power Vic. Maski asa man good Power Vic ka maong makisama. Ya, kamo sa makisama sa iyang mga empleyado.
Di ba, Power Vic? Paulaw kong jutay na. Ay, ikaw lang, Power Vic. Tinudaan na yun ako ang giingon. Dili ba yan na siya ka ng mga joker or Sagli lang ner kay ako naman tong gipalain. Day, palihog kog listang nere day. I-appeal sa to mga. Gusto ko nimong ilista, pero wala palagi. siya gihata. Wa pa mo po'y Pasko ner. Day, palihog ko day. Ilista palihog day ha. Dong Vicoy. Timan ako na, Power Vic. Timan Happy Dong na Vicoy. Kung lagi rong December lagi, November na happy. So, December na. Manukod akong Power Vic. Mo okay ra Joke magkaka. Power Vic, oy. Mo okay ra magkakatagan ka ngayon magkagikugos. Joke Power Vic, oy. Ang importante sa kuha Power Vic, no, maayo glawas, maayo sa glawas ang manager niya, labi na tanang mga katauhan. Meron mong gina-importante, Power Vic. Dili man na importante ang mga material na bagay sa kinabuhi. Good. Biliba gina ko ni nere. Murag quits na taw. Ano ko yatagan si mo? Okay ra na, Power Vic. Kung ginaiblima, Power Vic. Sige ner, greetings ner. Quits na ta. Okay, Power sige. Vic. Biray. Quiz na ta. Biray, greetings ka. Unos, go. Yes, Power Vic. Mo-great ko sa kong mama Francisca Enero, sa kong sister Rachel Enero Dagdaog, sa kong pagumangkon Carl Enero Dagdaog, Clyde Enero Dagdaog, sa kong bibi Roberos Enero Almadin, Joshua Enero Arpon, kag nanay si Maitom, kag tatay Franklin Maitom, sa ilahan anak Chino Maitom, Frankie Maitom, ug sa among BHW nga si Ati Dayan Kanyada, ug sa akong yaya Selen Edanyo, Yoyo Raclio Edanyo, sa ko ang kasen nga si Jobert Edanyo, Jonrel Edanyo, Jorex Edanyo, and Roslyn Edanyo, ug sa ilahang amo nga si Yorasmo Edanyo, siyang asawa Marilo Edanyo, Alan Mansing, Neil Cabansag, Dino Monterola, Oteng Ramirez, Jimar Edanyo, o sa kanan na lang Brigada Solid Fans nga sila si Ate Jansky Dihito, Jigs Nobs Kapangpangan, John James Cuesta 70, Gerson Cuesta 70, John Kevin Abaw, Saira Pasaway Hasta, Ronnie Pitalitang Herwan, Nerisami Sinanggote, Kuya Bernardo Veraki, Fatima Labores, Bigitolod Labores, Liam Ray Ligaray, Jovelyn Jikain Ligaray, Riami Yepel, Jimmer Dokong Rosel, Arison Bionis Alahid, ang kahas Marikana na lang Power Vic! Power Vic! Power Vic, ay katulog! Bakit ako Ay! kag-gay ganina? Ner, human na, ner. Nahuman na to? Kuman na! Okay, sige, salamat. Oh. Request kong song ba sa kuwang mama? Sige, unsa man nga song ner. Sige na lang. Power Vic, kanang pwedeng duha Power Vic kung okay sige. ra. Ang number na sige. Power Vic, quit na ba yata? Wag ya kayo Wala kayo, sa December. Quiz na ta, sige. Paan Power Vic ka na kinsa siya o gulong ng damdamin. Sige, murag ikaw maka. Salamat Power Vic. Sige, Ner. Sir Eric Durano. Salamat ner, alas 5:42 no. Murag siya mo nahihatagan sa kuha magigisong perting daghanag ngo. Kini nga porsyon ni galas to bariguban gihatod kaninyo sa kapsula nga mao isikreto alang sa taas nga lahutay sa pagminalay aron ikahatag ang total satisfaction sa imong partner. Gamitin na or pagtumar sa DMX sa Trimax Adult Herbal Dietary Supplement Capsule. Tatagal ka ba? Anak litoy, dili ka mga sawa sa tanang babay dining baryuha kay poros ni atong paryente. Okay, Mama Jima. Oh, ganun ni tutok makas baka? Mama Jima, sadoy. Asa di ang baka itong paryente? Uy, baka, asa ka? Ali, dali. Kuha. Tama, no? Tama, no? Ben, kung si vitamins ron nga epektibo gyud lisod na. Labi na ron nga naunsa naman ning kalibutan. Oy, nagkagrabe naman ang pandemya. So ay ragod ang kombinasyon sa Guard C Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kining Guard C man god non-acidic vitamin C supplement ni nga makapabaskog sa immune system. Og kung doon na kay ginahambin nga balatian sama sa high blood o diabetes, dakong tabang gyud ang Power Cells sa pagpaggang niana. Sus, maayo na lang gyud ikaw ako napangutan-an. Salamat ha. Palit sa ko. Guard C, Calcium Ascorbate o Power Cells Herbal Capsule. Kaabag sa mataghimso kapamilyang Pilipino. Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan, akong pasensya. Alagaan ang mga tao, bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kaya nako.
Ako di si Arvin Sigi, usa ka security guard. Akong edad karon 33 anyos na. Nagpuyo ko sa sitio Bugna, Aklopan. Nindot gid epekto. Ilabi na sa labing-labing ug sa akong duty tungod sa kaepektibo gyud sa Drive Max nga akong gigamit. Nabuntis gyud taon akong misis. Mayo gyud kayo epekto sa labing-labing. Labi na sa akong performance pod sa pag-duty. Daghang salamat Drive Max. This is Brigada Pa ay hatid sa inyo ng Trimax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba?
Bogo City's number 1, 90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. 4 minutes before mag-alas 6 sa kagabi yun. Dong Anthony Maloon. Edge Dol, si Anthony gihapon ko. Dol, kung may gugma. Hugaw na lang sa mga Maloon family. Also to my best, Irene Mantos. Please play the song Remember Me. Dikit-dikit to my best Irene. Aliyay ka. Dikit-dikit. Kana lang, thank you and I love you, Dol. Sana all. Or Vic, kinsa ka kung mahigugma sa ako nga nanaman ko'y taga Manyo. Pasyagit sa tanang nagapaminaw. Labi na sa taga-SM Cars Pulang Bato nga nagpalanog sa imong programa Power Vic. Pasyagit na lang sa tanang member sa Brigada Solid Fans. And pag-play ko sa song Beautiful in White. Kana ni Alvin Likigan. Gino Briones Arojado. Ako ang mahigugma sa usa ka babay. Ako siyang panggaon ug atimanon sa among relasyon. Dili jud nako siya pasakitan. Char. Pa-shoutout ko sa non-members Brigada Solid Fans. Alright, salamat. Gino Briones Arojado. Ronnie Idolye. Good afternoon, Sir Vic. Watching from Mandawi. Alright, may gabi o may pagwaminos mga taga Mandawi. Good evening, Power Vic. Kinsa ka kung mahigugma, siyempre ako ang pinakaluyal. Ako ang mahigugma. Pa-shoutout ko sa akong mama Emileta, Papa Narciso. Ako igsoon ay Riz Mantos. Ug yang bana Alvin Racoma. Nila anak Tristan. Trixie Racoma, Vance Racoma sa masumpay. And tanan-tanan na lang. Salamat kay ni Irene. Buwa lang ninyo kay kuan lang gyapon matabunan. Gino Briones Arojado. PM Sir Idol Power Vic, kinsa ka kung may gugma ako ang sa amo ni kaganihan. Gino ato na nabasa. Sir Merna Igot Jamos, sa pa-shoutout sa kong tatay Guillermo Igot, kay Mama Basilesa Monterdi Igot ug tanang Igot family. Dias Libertad, Bagay daan Bantayan, and Cebu na avid listener sa imong program. Paliog play Bandang Lapis. Utangin title ha. Unsa nga song sa Bandang Lapis. Pa-shoutout sa kong anak Kasoy, Dias Kasoy Toledo City ug tanang nagtan-aw ug naminaw. Gima Briones, salamat kay Inday. Sige sa paman si Flores Esteleta, sir. Kailang mag-umpisa ang amateur. Wala pa tayong amateur. Premature pa tayo ngayon. 2 minutos sa dilibang alas 6. Let's take a short break mga ka-brigada para sa mga paminaw karon. Kanya doon ay date or else na si partner ni mo diyan, si Mrs. or si Mr. Ang sikreto alang sa taas nga lahutay sa imuhang pakig. Loving. Walay lain. Duha ka option, pwede ka magkape. Kung kape gani mo ang gamiton, 30 minutos sa dili pang love making, imo nang kutaw ng ato ang DMX Drive Max Herbal Blend Coffee Mix. Now kung capsule, tulong atos 4 ka oras human ka ni kaon. 30 minutos sa dili pang loving. Sugod na nag-epekto. Basta ang importante ayaw pag tumar og busog ka. Dapat tulong atos 4 ka oras human si mo ang kaon. Tumar sa DMX Drive Max capsule. Aron do na kay 24 oras nga resistensya. Alright, ito ang DMX sa Drive Max Adult Herbal Dietary Supplement Capsule. Mapalit na sa tanang branches sa Pharmacy Alia o sa tanang itong mga autorisadong tindahan diri sa 4th District of Cebu. Kung erectile dysfunction or ejaculation disorder ang sigutan, mag-DMX sa Drive Max Adult Dietary Supplement Capsule. Tatagal ka ba? Bay, kablo ba ka? Hindot kay kog tingog no? We, pag sure ba? Ano na kaingon man kaniana? Sa una, pag mangharana lagi ko amang itsa lagi og bulak lagi ang mga dalaga. Oh, nganong kadali lang, nganong nagdamay bukol ng imong ulo? Ay, pakyas kay bay oy. Unsa man mo itsa bug, kuha lagi bulak, apilan mo ng flower base. Ay! Tama no? Bisan pa sa kadagang pagsulay na miabot tungod sa pandemya, dili kini babad sa pagpadayon namo og pagserbisyo kaninyo mga kabrigada. Nibalik na ang libreng konsultasyon kauban si Doc Paul Serrano, Doctor of Ministry in Naturopathy. Tawag lang sa numerong 0931-1032-370 ug pwede na kamong magpakonsulta Domingo hangtod Huwebes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sa mga lugar sa Cebu, Bogo,
Toledo, Bohol, San Carlos, Bacolod, Dumaguete ug Kalibo. Welcome kaayo mo. Brigada, change lives. Suddenly experience technical problem. I'll check it out. Kaya nako, nga lugwayan akong pasensya. Alagaan ang mga tao bisag dili nako kaila. Philippine authorities have imposed targeted Makigubat sa hagit sa pandemya. Dili sayon pero kayahon. Kaya nako, tungod dunay natural nga pangdepensa. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Og alang sa pamilya og sa nasod. Kayahon nako. Mga boss, kapila na ba nimo na ingon kang partner nga pas usa kay wala kay gana? Pirmi na lang next time tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod kanusa nimo bitino ng kalipay. Pag Drive Max na para next time mahimong malipayon every time. Kung sa una pirming mabitin, karon kaya kayo. Ingon ana basta naka Drive Max Plus Herbal Capsule, ganado ug mula hutay sa labing-labing. Maong palit na. Available sa tanang Rose Pharmacy, Watson's, Southstar Drug, The Generics Pharmacy ug sa Lazada. Love, ari na imong request Drive Max Coffee. Thank you, love. Lami yun no? Siyempre. Pero, unsay mas lami, Drive Max Coffee o ako? Pareho, pero karon Drive Max Coffee sa kay ikaw na sa dunya. DMX Drive Max Coffee Blend. Available nationwide. Winning hearts everywhere by passionately serving with timely, accurate, relevant information and wholesome entertainment, so you can experience life in quality. This is Brigada News FM, the #1 news FM in the Philippines. The Music and News Authority. Broadcasting from the Sugarcane Center of Cebu, Bogo City. Ito ang makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita. 90.9 Brigada News FM, the Music and News Authority. Hello? DJ, request ko kanta be kanang DJ ng aking radyo. Salamat. Lagi ka sa isip ko. O DJ ng aking radyo. I-request na ang inyong paboritong kanta. Now na! Hi DJ, pwede i-play ang Despacito? Pwede. Salamat. Just ask for your favorite song and we'll play it for you right away. Brigada Pa Request, Monday through Saturday, 6 to 8 p.m. DJ, pwede yung i-request ka?